sa kaap. Congratulations, anak! Congrats, Day Russell. Salamat ninyo, ma, pa. Congratulations ha, De Russell. Sa katapusan ni graduate na kita sa high school. Salamat sa inyong tabang, te. Kay tungod ninyo, nahumarag yun ko sa high school. Ma, pa, muhang niyo ko ninyo nga muskwela ko college. Uy, dako ra ba ginagasto ng college, Day? Maugid anak. Unya si Papa Araban nimo ang pag-drive ragid in town iyang pangita. Dinilang ko sa ato sa car good muskwela pa, ma. Aron dili kayo nako gasto ba? Magulian ako kada adlaw. Unsam day kurso haring imong gustong kuhaon? Criminology pa. Uy, Oh, gusto giday kang magpulis, anak? O ma, sige. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka, Russell. salamat pa. Kuya, wag ni mo, day. Pulis na imong gustong kuhaon ng kurso. Ote, ganahan ko magpulis good. Sige, day. Paningkamot gid ha. Katong mulampos ka ni kas imong pag-eskwela, day. Dako gid kay namong garbo kay ikaw ra gid ang nakahuman namo. Lagi te. Sige lang te. Maningkamot yun ko nga makahuman kong eskwela. Sige, day. Kay mohatag ang sad ko og para allowance nimo. Ma, pa. Una lang sa kagkaon ninyo ha. Kay muskwela na ko good. Uwa ra ba tayo laing sudan, day? Ginamos ra gyud ni og okra. Ay, okay ra na ma, uy. Ang importante nga masudla na nga akong tiyan. Pasensya na gid ka na ka. Ako'y tarong kita ron sa akong pag-drive. Gisiguro lang yun na ako ang bugas. Sige lang pa. Ikaw nakahuman na gani og eskwela o makatrabaho na ko. Dili na ko musugot na mag-drive pa ka. Ako na mamubuhi ninyo ni mama. Salamat na. Dali aragis panahon day. Sa walang may baw, mo graduate na gitarong si Manahan. Maugid pa. Mura lagi guha, no? Pahibaw-aon niya si Ate Maricel ni mo, ha? Aron makatambong siya sa imong graduation. Oo, ma. Mao ba? Graduation ni Murong si Manahan? Oo, taon, te. Tambong biyati, ha? Uy, syempre, uy, manakit ko. Kaya ang ako na gudang pinanggangangon ang mo graduate. Salamat, te. Congrats, anak. Congrats day. Salamat pa. Congratulations, day, Russell. Salamat, eh. Proud kami ni mo, day. Kaya naka-graduate na gid ka sa college. Og nalipay kay ko kay may umaabot na unya akong pulis po. Salamat ninyo, tanan. Kay kunwa pa mo, diligi ko makagraduate sa college. Maong salamat din kaayo ninyong tanan. Recorded by Radio Mo TV. Sa buad to kas danaw. Opa, kay mo-review ko dito pa aron maka-board exam ko. O niya, asa man ka mo istar na? Ako ato ang giingan si Dudong ma nga ato na mo isal si Russell kay mo review man. Aw, maayo hinuon. Iampo lang ko ninyo tanan ha, nga makapasargid in taon ko. Kumusta na kas, Russell Roy na? Mayo ang taoy kung makapasal siya sa board exam. Ay, si Dudong man yung nanawag. Hello, Dong. Hello, ate. Nauli na ba si Ate Rachel dari sa ato? Oo, mayo nungin. Pero lain di siya, ate. Mura mo siya og nagpalig pagkabata. Magsigig yaw-yaw. Ha? Unsa kay masiki og yaw-yaw ko? Lagi, ate. Ay, kamu ko istorya ni Mama Teo? Ihatag niyo ang cellphone di, please. Hello, Day, Maricel. Ma, Pauli tayo nila sa ato, Day. Kaya atong tatoon sa doktor si Russell. Magsige maligyaw-yaw na ko, eh. ha? Oo, ma. Mapauli ko diha. Pasaylo ako ninyo! Pasaylo ako ninyo!
Tanawa na yung igsuon. Luoy kayo ang kahimtang anak. Magsige siya yaw-yaw nak. Ato sa daton sa doktor, ma. Nako'y resita ng tambalaron, mauli ang higibati. O sa nahitabo niya, Dok. Nganong mura man siya nabalik sa pagkabata? Tula siya ay depression. Unsa? Ha? Magsige ko yaw-yaw? O, day, mura kag bata. Magsigag yaw-yaw. Mao ba? Okay naman ko, te. Salamat itaw na kay okay na gid ka. Ugma, mabalik ko sa akong trabaho. Sige, te. Te, mag-tiktok sa tabi. Ha? Di ko anak day. Uy! Sige na ba? Kaya ganahan ko mag-tiktok. Hala, uy, na, sige na lang, uy. Yes! Mag-tiktok yun ni ate. Yes! Mubalik na kita sa imong trabaho, te. O, hindi, mabalik na gid ko. Kaya ikaw, pagpakaayo ha. Kaya mabalik ko din yung sunod semana. Unya, mga ligot na dagat. Ayaw naman gugut, te. Sige po, hon. Inigbalik na ako. Mga ligot na dagat, ha? Mayo kinisugot ang akong amo nga mo absent sa ako bilang adlaw. Mapauli ko kay mga ligo mi og dagat si Russell. Ako man nanggod ang nawag. Hello, Dong. Dong? Nga naman ka nagilak mo ka? Nga naman? Si Ate Rosel, namatay. Ha? Mapangano ba di? Ganong namatay man si Inday Russell? Amo na sige da sa doktor. Kinagisto naman sige dawa, anak. Unya, naglago magyang lawas. Pero wala na siya matabang sa doktor. Ginoo. Gano ba di? Inday Russell, ganong nahitabo ba di mo? Gano man? Nalipay man unta to siya kay usa siya sa nakapasar sa board exam pero Gano ay sa kong maghawad. Nagsabot pa unta mi nga mga ligo og dagat. Unya karon wa naman ka. Inday! Inday Russell! Grabe ang gibati ang mong kasakit niya tuhi kayo na nga namatay ang akong manghwed. Ug matod sa doktor, kidney failure ang hinungdan sa kamatayon sa akong manghwed. Sa pagkakaroon, naglisod pagibli og dawat sa nahitabo. Dini nilang puto po daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Sa DXDC, Mautlo manghigala ang iyang suwatampo ni Maricel nga Lagang o kanya karkar City Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, kabilang buhay. But saving boy, Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit, inguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nida. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Try It On My Own. Recorded by Radio Mo TV. Huwag ito magtuo nga ingon ini mo itangatan sa kumpanan ay. Day, dili mo kita makatagaan kung unsang hitabo sa umaapot. Pero watay mahimo kung di mo dawat sa nahitabo. Lisod para na ako, day. Nabi ami anak. Ako na lang usab magpadakuan ni bata. Naginahanglan ko sa kumbana. Pero nagkinahanglan sad ang imong anak nimo. Looy tayo si Riza kung kanunay kang magpadaog sa imong ilusyon, day. Pagpakalig-on, day, ha? Dili na lang tungod sa imong kaugalingon.
kung dili para sa imong anak. Ma, Oh, ansa man? Nagiginahanglan para sa eskwelahan? wa man. Gusto lang kong kikistorya ni mo. Bahin sa unsa? Sabi sa unsa lang, gud ma. Ganahan sa rin ko ba nga magkabanding ta. Kay wala mo kay pawayay sa imong trabaho, gud. Wa tay makaon. Og ingon man maundag kas imong pag-eskwela kung mapahuway ko. Basig galimot ka nga wa nang imong papa. Wa man ko malimot, anak, ma. Awon sa man, ganahan ka nga maundang na lang kong eskwela para motrabaho na lang ko. Para sa makatabang-tabang ko naman din sa mga gastuhan sa bahay. Dili. Dili ha. Kinahanglan makahuman bi kag eskwela. Kay mao na gipangandoy sa imong amahan. Pero ma... Ayaw ko but Pasagdi ko kay nahibaw kog unsay akong buhaton. Ang importante makakaon ka, makahuman kag eskwela ug maayo imong kaugmaon. Oo, ma. Sa pangimong anak, Nida. Grabe mo ka seryoso sa iyong trabaho. Ano ang sa panagsa ba? Nga ko'y panahon ana. Di lali mahimong single mom. Di lali mamaorang usa nga mag-atiman sa tanan. Kung mo file day ka og vacation leave. Ay di lagi ko. Ay, grabe kritik ko nimo ang pagkawa sa imong bana. Kung saon ta man, di man ako madawat bisag kung saon. Di gid mawha ang sakit. Kung isugot pa lang unta ka nga ako mo'y mupuli sa imong bana, Sir, murag ikapila na gyud ang balik-balik ka. Hapit na baya ko mutuuhan nga di na nabinuang ang imo. ay kaya di man gyud binuang nga ako diyan mo, Nida. Tabangan bigas ka ng kinahanglan nimo financially. Ako mo'y magpakamahan sa imong anak. Oh, Sir Roger. Sugot dayon. Kana pa, dako na kayo nagtabang si Sir Roger ni mo, uy. Pero wa man ko makagusto niya, good. Ining idara nato, no, Daynida? Dili na kinahanglan nga mahigugma ka. Ang importante, nga naay makaabag nimo sa tanang butang. Maayo man lang gunang gugma-gugma sa mga batan-on, good? Pero ang pangutana, si Raiza, okay baka niya kung ako'y ipulis iyang papa. Way problema na ko, ma. Tinuod, di ka malain, di ka masuko, or mahiubos na ko na. Ma, kung nasa ka magmalipayon, musuporta rakit ko nimo. Og make sure nga dili ka pasakitan ng tawhana. Kasi papa, wala ba gito makahimo pasakit nimo? Ayaw ka bala ka, anak. Di man sa kumapatakang pilig lalaki. O ang importante para nako, mapanggaon ka. Panggaon, oy. Ako gunang anak. Salamat. Salamat sa paghatag na kong chance, Nida. Kanus amon ko nimo yung ila sa tong anak. Recorded by Radio Mo TV. Day Raiza, si Tito Roger mo. Unsay tito? Papa? Roger, ayaw lang una. Basin og kiwawan pas Raiza. Okay naman, uy. Gimingaw naman sa kung nga naitawgon nga papagod. Raisa rin akong pangalan, Papa Roger. Pagkaswerte nimo, Nida. Guwapa na, buutan pa yun. Bayong papadako nimo. So lugulugan pag ko nimo. Dali na, mga una ka ninyo. Ay, kapuya eh. Nga naman ka. Kapoy nagkugsigig pugong sa akong kagalingon dito sa opisina, Nida. Nganong nagsikit-sikit ng tong bagong tabante. Naara in taon to sige pangutana, uy. Usa pa sad, bata pa kay to para silosa nimo. Ay, kumudiskarte gani sa nimo. Sultiya. Nga na kay bana. Para muundang na sagsikit-sikit gani mo. Og sultihan ako nga ikaw. Aron mataktat ang duhas trabahoan. Kung gikinahanglan, bahalag mawad-an ko trabaho. Roger. Mingaw man sa opisina ni Roger. Wala si duty. Hoy, Ay, oh, Nida. At sa pinahitabo ni Roger, ha? ha? Nga naman di ay. Nagpahibaw siya nga may relasyon ko nimo. Og niresign siya. Unsa?
gani, ikapon ako magtago-tago tayo. Dinida. Kung saka ako mag-ipon na ta. Ha? Ipon gidayon? Baya, murabi sa daga para nga makurat na kang dahon og ipon. Mga tiguang na tao eh. Kung gusto na ko nga magka-monitor yun ni Raisa. Oh, nala, sige. Mag-ipon na lang ta. Dong, ikaw sa'y bahala din sa bahay ha. Tutalo pa man kay trabaho. Sige. May isa ding makamonitor kong Raisa sa iyong pag-eskwela. Kinakabantay ba kung nga nakato na nigaglaag bata. Mao ba? Pero ay kabalata, ako may bahala niya. Ikaw, focus lang kasi yung pagtrabaho. Salamat cute kay naa ka, Roger. Ma'am Nida? Yes, sir. Ikaw tong maestro ni Liza, no? Yes, ma'am. Nagsige ko panuwag ni mo. Pero ang mo to nga, ang iya mga mama. Pero, wa mo ko'y nakitang kausaban sa performance ni Raisa, ma'am. Ay nga naman di ay, sir. O sila problema sa akong anak. Daghan siya kagong, ma'am. O permi siyang makita nga makig-date-date o laing-laing lalaki. Unsa? Ma'am, nagkinahanglan og giya ang imong anak. Palihog pag-istoryahe. Kay, kuyawan ko sa outcome aning iyang gibuhat. Anong karon ka lang na uli? Ma? Nagmata pa ka? Alas 3 na sa kaadlaw. Karon pa ka na uli. Tarong bagod ka, ha? Babae kang dako. Naro ko'y gibuhat ka project, ma. Project? Sige ka lang project, pero daghang kaghagpong. Basta sige kag pakikuban og lain-lain laki. Unsa man? Naguyab-uyab na ka, ha? Nagpahilabot na ka? Oh! Nahilabtan ako, ma! Nabuang na ka! Ah, Roger, may nabuang! Unsa? Kung ganong apil man imong papa, Roger, ha? Siya magkani mo ay nagmonitor ni mo? Mo ay nagbantay ni mo para dili ka maadto sa sayop ka, daan? Nabasulo ni mo ang imong amahan! Nay, amahan nga mo na yung hilabot sa iyang anak! Unsa? Kanang imong banabana! Mauna hinungdan ko gano'n na ingon ko, anima! Siya mo hinungdan ko gano'n nagpangita na ko ng sex, ma! Kaya gihilaptan ko niya! Ang pila kayo nga gusto ko masulti di mo pero mahadlok ko. Kaya ako maharad. Pero ako si gisultihan nga dili na ko magpapugong. Dili na ako kayang buago na ako ginahan. Gisultihan na gitigas tinuod, ma. Maong ayaw na pag-expect na mo ulit pa to dito tawhana. Raisa, anak pasalo ako. Pasalo ako. Mahawa kaysa. Pero mahadlok na ko. Di na ko gusto na may lalaki ka musod sa itong kinabuhi, ma. Mahadlok ko, ma. Ayaw ka bala ka, nak. Ayaw ka bala ka. Sugod ka ron kita na lang yung pasalo ako, nak. Pasalo ako, ma. Swerte lang kay nakaikyas ng daan si Roger. Kay kung wa pa, makigpatay gid ko tungod sa iyang gibuhat sa akong anak. O karon kami na lang yung duha sa akong anak. Ako na mismo mo ay nagmonitor niya. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita manginhikalang kaagi ni Neida nga taga Kugon Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayong kitangayo. Awit nga nagalahan. Try it on my own. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Buyaks. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay di na lang. Recorded by Radio Mo TV.
OJT na ka? Oo, ma. Asa basta ka mo OJT, buyaks? Maura, asa man daw? Sa Lapu-Lapu, ma, pa. Kinsa ba sa imong kasak-an dito sa Lapu-Lapu? Mag-boarding house ako dito, ma. Naam ko'y kaila nga, mutabang na ko nga makakita og boarding house. Oh, hala sige, may hiduon. Pagkamping ba dito ha, buyaks? O, pa. Unsa man ba'y buyaks? Okay ra ka ining boarding house? Gamay-gamay ra ba ni? Okay ra kayo eh, bay Robert. Bahala gamay, ang importante nga, natay kaabtan. Mao gyud. Sige na, bay. Ngandam na ta kay ugma, sugod na ba tag OJT? Ikaw din ang bag-ong OJT din, eh? Yes, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Tawagan ako, Catherine. Ah, sige. O, saan yung mong name, kuya? Tawagan ko buyaks. Pwede mag-kuya lang ko nimo? Oh, pwede ra. Okay. Dali, kuya. Tudloan di kasi mong trabahoon. Sana? Kumusta? Okay naman, bay. Ikaw, asan ko na-assign? Sa pantry ko ba'y? Ikaw? Tig-serve ko og mga pagkaon, bay. Oh, okay day kayo ba'y? Oo, Kuya sige, day. Boyax! Ato na ko! Ah, sige, Kat. Ingat. Uy, kinsa to? Si Catherine. Guwapa lagi to. Uy, ay sige. Pabudyag niya, ha? What the chance ang naglalaki? Uman sa itong OJT, pawaan na din sa hotel. Nya sila magpabilin din, eh. Ah, dahil raga itong ako Ikaw no? Dagkan sa kayong istorya bata Ay, una ko kulinin mo ba ya? Kay, pinano kong pahoy? Sige. Amping. Yan ay mo kong katog. Si Catherine hinunang di asa kong nauna. Nayapag matingali ko, eh. Na-inlove na ka daw? Sagboy. Oh, sabi tawagan na nga magsige mo ka sa hassle sa mga una. Ang buhat bitaw ba, eh? Ano ka nino? Oy, ako pa ni mo no? Imo na siyang panguyaban. Sugtong kakuha na ba, eh? So, way lang good. Basin mo niya yung sugton ka pa niya. Naras Catherine, naglingkod. Kagwapa giniya, eh. Hi, Kat. Uy, Kuya Boyax! Kadukay ko di mo ni sa kadiri. Napakigibuhat sa gawas, Kat. Gimingaw mo kay kunin mo, kuya, uy. Gigakos ko niyo. Recorded by Radio Mo TV. Na-inlove lagi na mo lagi. Ikaw ba? Eh, nagkagusto ka si Catherine ako ba, eh? Pasig ako rin na-inlove din. So, way lang good. Ikaw ba? Oo niya na rin. Mangita akong timing. Buyats, Yes, sir. ugma natay outing o kuyog mong mga OJT ha? Ah, sige, sir. Yes, sir. Na-i-deliver ng mga pagkaon ugma. Ikaw nga kung assign. Pangitalag ka ba nimo? Yes, sir. Nag-outing na gini. Mauna niyang akong gipaabot nga masulkin ako ni Catherine. Pagkaon! Buyaks! Ako na mga pagkaon! Dali. Ato na kuwaon. Saman, wala na biyaan kaya mong larga na ta. Tara, pagsakay! Wait, sa! Bye-bye! Hindi kayo si Catherine sa lalaki. Larga na ta! Kasakit ako lumati na. May uyab na si Catherine. Kuya,
Dili ka maliko? Dili. Sige. Maligo sa ko, kuya, eh. Unsap ko. Kung marami nagwad ako. Panahod na nakadulog sa tingog ni Catherine. Mamauli na ta ha. Kadtong ganahan nga mo ba na ako o adto ta magtiwas og inom sa akong boarding house. Okay, ikaw buyaks, sa man ka? Mupauli lang sa ko, sir, kay mupahuwain ako. Sige, sige. Panganap na mo kay mamauli na ta. Si Catherine. Nagsige siya tanaw na ko. Di na ko siya tagtun. Kay musamot ko ka-in love niya kung makabati ko siya tingog. Tingin ko makatulog na. Magsige magsamok-samok si Catherine sa kung nauna. Uy, wala. Day, i-chat ako. Si Catherine man eh. Noon sa ka, kuya. Lain lagi imong tinagdan ako. Nasuko ka na ako. Akong tawag eh. I-chat lagi ka na ko. Nahibaw manggugo kuya kay lain kag tinagdan ako ba? Na ako'y nabuhat ka dili maayo nimo kuya? Wa man ka. Oo niya. Nga nung mo magkaglikay na ako. Gusto ka mahibaw? Unsa lagi hinungdan? Nahigugma ko nimo, Catherine. Kuya Boyax. Wala hinungdan nga naglikay ko nimo. Kaya nahibaw ko nga wala ko'y chance nimo kay nanam kayo uyab. Di nagari ko gusto nga makabati sa yung tingog. Kaya ingon sa mawadan ko kusugon ako na mabati. Musulti sa kunin mas tinuod kuya ha. Malipay ko kung makakita ko nimo. Ang kuno na ako. Nahigugmasat ko nimo kuya Boyax. Catherine. Pero ginahanglan nga ako nimpungan. Dili ni maayo nga ako ning ipadayon kay nga naman ko'y uyab. Ako lagi ampo kuya nga unta. Makakita ka babae nga para kini mo. Catherine. Ko naman lahat kong talo. Iginugol ko. Bisan tood, ugway katumanan ng akong gugma ni Catherine, hindi uyab naman siya. Nigaan man sa dang akong dughan, kay nasulti man ako niyang akong gibati. Sa pagkakaroon, may uyab na sad ko. Kanimo, Catherine, kung mamapi ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa mong kinabuhi. Di din ang kutob, ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may hikalan kaagi ni Boyax nga taga Argao, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalang, sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. RMN! PRB, buat na. Nungtang volleyball. Sige ba? Unya, unsa man, kumpleto na ta, kuwang pa, kay manawag ko sa mga kaila. Nagkuha pa tagtulo na. Palawag lang para abdulay ta. Right! Nice game, guys! Ala, uy, kinsa man itong nakapuwa ganhinan, no? Gupuhan niya, uy. Unsa kay pangan niya, no? Hoy, RV. Bangon na diha, oy. Humanang bakasyon dong, ting klase na. Bangon na diha kay maliit na unya ka. Ako ganina rabi ako nagsigig pamukaw nimo ha. Duka pa ba yan, ma? Duka palaguta gyud ko ha. Kung volleyball gani bisag asa lang ka maabot. Unya karon ting klase na magtinapulan ka na diha. Bangon na.
Nagkaapa din, oy. Paita sa ni mama, oy. Pwede naman kung tato nga di pa kumusod, oy. Kaya pa manggi tarong nga klase, basta first day. Ay! Sorry. Ala, siya man itong naasa balibulan nga guwapo. Uy, tumboy de siya. Sa? Lagi, uy. Sige, balik. Gani, tumboy siya ba? Kaya naka-uniform binabay. Nga, ano di ay? O di pa ka na? Bayot ka niya, tumboy siya. Oh my gosh. Ikaw ba? Feel si kaya mo magkauya mo, no? Feel ka dyan. Hi guys! Uy, birthday na ko karong Sabado ba? Ato niyo sa amo ha? Uy, ako ka rin, magtuloy ko. Ikaw pa. Ikaw Harvey, wa mo ka magtingog diha. Tampong ha. Oo, oy. Ikaw pa, Karin. Salamat kayo sa invitation, ha? Dali, dayon mo. Ay, dayon mi, oy. Ay, inato ra gining akong handaan ni. Uy, Harvey, dali mo dayon. Oy, Jumex! Happy birthday! Jumega! Oh, gift na ako, ha? Para na ninyo. Ah. Uy, pasensya na day, ha? Pasensya na, Jumex. Di kayo na ingon anak kanindot, pero magamit ginani mo. Ala, As in. uy, thank you kaayo ha. Di mo ko mamili, good. Alin na pangaon na mo. Uy, Celine! Alin na mo, pangaon na mo. Happy birthday, Karen. Oh, Ay, nood. Ila-ila sa day mo, Bi. Celine, sila day ang ako mga friends nga nasuod na po na ako sa school. Si Harvey o si Carl. hala. Hi, Carl. Harvey, nice to meet you. Ako eh. Mahigid siya. Lalaki din na tinuod. Uy. O Harvey, Carl. Yes. Si Celine, my newfound friend. New student ni siya sa atong school. Klaro, may mong gikilig na yuta ka. Saba, uy. Ah. Abgig ka ikaw. Sige na mo, sige na. Pangaon na mo. Oh, sige. Lar, saan nga? Asan ang baso? Tagay na daro. Mo pa rin tagay ka rin. Be. Ay, kakarin pa rin. Ay. Pero, uy, chika sa kaninyo ba? Kani si Celine ba? Luoy, kani siya sa ilag kaagi ay. Uy, Karen, ano na ipanagdi? Uy, mauwaw to na unsa. Sige, Karin. Isultin na. Maminaw mi. Tristan Carve, ha? Ikaw ba, abgig kay kakar? Kumas kay ka, eh. Bitaw. Nani si ex for 5 years nga girl. Oh. Unya, luoy kaayo siya kay gibinuangan man ang sis girl. Samtang uyab sila, nasa ilang uyab ang girl. Uy, hala. Mao ba? Oh, may, Celine, kamu lang sa kong friend, oh, nga si Harvey. Oh. O, siya uyab. Sige, pwede na sad. Oo, sa? Recorded by Radio Mo TV. Ikaw, Carba. Ikaw ba? Ikaw, ganina lagi ka na ko, ha? Sumugan kay ka, ha? We, Sa kag wag na ina. Oh, sa to, Harvey? Naibog ka ning Celine? Alegriha ka ninyo no kung kami magkadayon sa. Naunsa mo, oy. Paghilom ko na mo. Kami na sa ninyong natripanda. Ngano day, Harvey? Di ka ganahan ako? Sa? Kikilig silang bayot. Ay, imong naong. Pero bitaw, Celine, no, ay padaan ng mga higala na ko, mga santulon kinig mga utok. Hubog ra ka, mao nakasulti ka na. Hubog lang. Mao na, okay? So, mamauli na ta, oy. Di ta palabig inom, ha? Kaya tingalig ma-rape ko sa daan. Rape mo taon, way mo rape di mo, eh. Sa? Mo na ako ng rapor ka. Failure, binabayuta ka. Uy, kinsa man yung nag-text na ako, Number man, Basahon. Hi, available ka today? Nangita lang ko og paistorya. Uot kay nga akong dughanon kung okay ra. Si Celine di ay ni... Oh? Ha? Uy! Si Celine man di. Pagkikitaan lang na ako, Thank you kaayo ha, nga nakikita kita na ako, Harvey. Way problema, oy. Naunsum di ka. Ay, kalagot ko na kung ako nasa kong ex. Bago lang gina ako nahibawaan nga, iya lang kong gigamit. Iya lang kong gibuang.
Mas gaano pa man sila siyang uyab ron. Bali ako, iyang gihimong pang 2 time. Imagine na, 5 ka tuig nga iya kong gitunto. Ay, wag ginay nakapait nato silin. Mabayot man o matumboy. Tagsara kay may tabo nga higugmaon tag tinuod no. O ban gani nga mga bayot manluoy lang ta. Kay mangita lang gyud og kwarta para dunay ka datong sa ilang ikals o baka ang tumboy sad para sa ilang ibay. Harvey, Kalit mo kag kaseryoso diha. kung kita na lang yung ka, Usa? Ay ko pag binuang niya silin uy. huwag ko mabinuang seryoso ko. Uy, di ka kiwawan nga bayot imong uyab, ha? Anong kiwawan man? Kung moingan gid ay ko nimo, ganahan ko nimo bi. Usa? Hoy, sure ka? Lagi. Ngayon zaman. Nahaba ko'y chance, ha? Dali aras panahon, dear, no? Mura pa ito, bago lang ka itang gitupo-tupo nilang Karen o Carl. Nya, ipanguyaban ti ka. Pero na, 8 months na ta. Lagi der no? Og thankful kay kanimo di kay pinangkay kay kanimo. Murag kong tinuod nga ibay oy. Feeling faces kay ko. Basta para nimo, dear. Tungod kay love kay ta ka. Love sab kay tika, dear. Dear, Mm. mura bang natay problema? Ha? Nga naman? O ano naman ko, tungahay sa binuwan akong sakit, dear. Ha? Unsa dear? Duda ko mabdus ko. Unsa? Daan pagid ko. Patay ko inilang mama gyud. Patay jud ko. Nadaman ta sa atong kahubog atong gabiuna ko. Ano Oy. kabalaka? Ano sa mga kay kabalaka, good? Ha? Permiro ra mo ilisod ani. Kaya ni nato. Basta ayaw lagbuhi, dear, ha? Pero dear, mga bata pa magutag ko. Ako 18 pa lang niya, ikaw 17 pa ka. Dear, lain sa kag-ato ning ipakuha. Naa naman eh. Ato bangon ta na lang gid ni. Sultian na tong imong mama. Aron dili sila makalitan. Sige, kuyugan ti ka. Oh, dear. Uy, kaseryoso bayag panagway ninyo. Ma. Ngano ka, uy? Gihila ka manggod diha, nak. Ma, ikaw lang sa among na unahon sa kuan maha pag-istorya maha sultihan ka na mo ani maha. Patay para, god. Bahin sa unsa man na ba? Ma, di lang kay mi barkada sa silin ma. Kuan, uyab gyud mi madugay ra. Unsa? Oo. Uy, ay kaamaw, baya di mong anaka ka. Sure ka na? O basin mayo hinuo na kay babae ramang gihapon mong lalaki. Pero naalagay problema, tita. Aha? Nagip- Nga naman. Ma, Mabdus ko, tita. O si Harvey mo ay inahan. Ay, amahan di ay, tita. Si Unsa? Ginoo ko. I've always been a man with a plan with you. It seems familiar and it all wa makasabot si mama sa ilang gibati sa dihang ilang nasayran nga nagsabak si Celine sa among anak. Og sa dihang naibaw si papa, bahin na mo ni Celine, pero tigin ako kulba, oy, kay gatuog yun ko nga sumbago kong papa. Pero niyang lipaya, oy, kay at least daw, bisag ingon anik ko, makita gihapon ko niya nga akong liwat. Nalipay lang sag ko, og kami ni Celine, kay supportive kaayo nga among mga family namo. Og sa pagkakaroon, naa nami tulo ka anak ni Celine. Og naa mi gamayng business karon nga mao'y among gikuhaan og income to support our family. Dini nila ko to. Pagdagang salamat, Ari man! so unexpectedly. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalang kaagi ni Harvey nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga nagkalohan unexpectedly. Maybe I'm falling for you. Suddenly, oh, you caught me. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalaw at mga sukinti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa Asa maning sapatusan, uy? Sa unahan, basin pa dito. Magdali ko kaya hapon na ba?
Miss, sorry ha. Okay lang. Baby, tabangan ng tikag punit sa imong mga gamit. Salamat. Hapon na kita. Saon na lang man magugupangita og sapatos. Ay, kalisod ra ba sa sakay ron? Miss, kariot lang. Uy, ang lalaki man din nakabangga na ako. May tuyo ka? Gusto lang kong mga pag-usab-usori sa akong pagbangga nimo. Okay ra, uy. Wa man sabto nimo tuyo, Salamat. May bawaan imong pangan? May. Ako si May. JR. Ako si JR. Mao ba? Sige ha. Muna lang ko nimo kay hapon na ra ba? Pwede nga yatod lang tikas inyo. Ha? Sige rin, May. Total, nagkailan naman ta. Kuan, ini... Ay, kahadlok. Dili ko daw na tao. Gusto lang kong makigamigan nimo. Sige, ikaw may baw. Abi na ko kinsay akong bisita. Ikaw man di ay ni JR. May dali ko para nimo, May. Dawata. Wow! Buwag! Oh, pink ang color? Nagkagusto ka? Oo, JR. Salamat ha. Huwag sa pa yan. Ako na, May. Domingo man ron. Pwede nga manimba ta. Nga pagkauman, manuroy ta. Kana kung okay na nimo. Okay ra, uy. Sige ha. Huwata lang ko kadiyot. Sige na, Jay. Ihatod na ko sa amo. Hapon na ba ya? Lagi. Ako ni kang ihatod. Tubaga sa tukang gingaw nimo. Ha? Ang asa man ato. Gusto ka nga ako balik kong pagsulti. I love you, May. Kuan. Sige na ko. Sugtan ako. Unya, kung subtunta ka, sure ka nga dili ko ni mo binuangan? Lagi. Ako ni isa mo. Promise. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Yes. Salamat, May. Daghan yung kayong salamat. Recorded by Radio Mo TV. Uyab na di mo ng JR, May? O, kuya. Pag-amping bayan taon, ha? Ayaw kalimot nga dako kay ko gasto sa imong pag-eskwela. Kaway ka gasto ang atong mga ginikanan. Tingali ba ya og di ka na makagraduate ana sa college? Mawabdos ka ng imong uyab. Dili na mahitabo, kuya, uy. Akong isaad ni mo nga makagraduate ko sa college. Karon nga ni-graduate naman ka sa college, May. Unsa may plano nimo? Mga play ko para gawas, kuya. Aron makatabang ko sa atong kalisod. Umayo hinuon. Unya, unsa man? Nakahibaw na ba si JR ining imong plano? Parehas, dita. Ha? Abi mo, May. Niresign ko sa kong trabaho kay muadto ko Indonesia. Mao ba? May, sa ako ning pagbalik, magpakasalta. Lauman ko na, JR. Unya, kanus ka man mo larga. Kano si mana, malarga na ko. Sige lang, inagabot na ko dito, manawag din ko nimo. Pag-amping baya dito ha, JR. Tungulugan lang nimo, May. Muhaton ko na. Kumusta naman ka diha? Okay ra, pero maulagi. Mingaw kay kunin mo. Parehas ta, JR. Ako sad, mingaw na kayo ko nimo. Nya, kumusta na yung pagpang-apply para gawas, ha? Sa sunod adlaw, mularga na ko para Qatar. May hinuon. Magtawag na lang unya ta kung tuwa na ka dito, May. Ay, pila na lang gani
ko kapuhan din sa Qatar. Giningaw naman ko sa amo eh. Ingon din ini ang atong bation kung malayo ta sa atong pamilya. Uy, May, naunsa ka? Naghinuktok ka man, good. Giningaw lang ko sa amo, day. Anak gyud ang bation nimo, day. Basta bag-o ka dinhi. Pero madugay ka na, maanad ra ka. Kumusta naman ka si JR? Gimingaw naman hinuon ko niya. Tawagan ako. Ako siyang pahibaon nga ni anak ko sa Qatar. Mo ba? Naanday ka diha? Nya, okay na ka. Okay raman, Jay. Pero, maulagi, gimingaw ko sa amo. May, guwanta lang yun ha, kay kung mahumanon niya imong kontrata diha, o makabalik sa ko sa Pilipinas, magminyo ta. Pagamping lang yun pirmi diha, ha? I love you. I love you too, JR. Pila naman kapuhan, sukat mini nagka-istoryahan si JR. Pero, wa man kin siya makahuna-huna og tawag na ako. Ubisan text man lang. Nga naman ka. Ako siyang tawagan. May, pasensya na yun ha, kay sa akong manggod, busy ko sa trabaho. Mao ba? Bisan sa text lang, dili gyud ka makahimo, anak. Akuan, sa akong manggod, usahay sa bukid ko ma-assign, way signal dito. Mao ba? Sige lang, kay kung di na niya ko busy, maningkamot ko nga makakontak ni mo permi. Ayaw pagpagulguol diha, uy. Mura man ko og daghan na og pasang lang akong uyab, day. Dili gid siya makahuna-huna og tawag nako. Bisan text man lang. Kung dili ko mo kontak niya, dili mi makasulti. Sabta lang gud ang imong uyab. Basin og tinuod ang yang giingon nga busy lang siya sa trabaho. Kumusta naman ka si JR? Huwag man kasi mo kontak na ako. Lain man sa kaayo kung ako na lang pirmi ang kontak niya. Oh, may ni-text si JR. Sorry kaayo nga wa na ko mapalit ang imong gisugo na ako. Close naman good. Siputi pa siputi ni. Tawagan ako si JR. Kuan kining, ay, dito ako'y nag-text mo eh. May mihuam ko sa kong cellphone, akong amigo. May nihuwam? Unya, diri pag yun ni-text na ako. Diri pag yun na-send sa akong number. Kuan may kining, kuan. Nganong dili naman lang ka masulti sa tinuod, JR? Nganong dili man ka masulti na ako nga may lain ka nang gipulin ako. Ugwa ka na igugman ako. Sultihin na lang ko. Oh, hello? JR? Hello? Hello? Iyan ang kiyo ang iyang cellphone. JR? Nganong ingon man ini ang imo gibuhat? Nganong imo man kong gipasakitan? Ngano man? And I, your willing victim. Now you've been talking in your sleep. Gisakitan ko sa gibuhat ni JR. Nabalik na lang ko dito sa Pilipinas. Ngawa na gid may magkasulti pag-usab. Kaya dili naman makontak ang iyang number. Dini na lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mangikalang kaagi ni May nga taga Lahat Val Province uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nakalahan Just Give Me a Reason. Just give me a reason just to live.
Ang mga kakikibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papera, sa inyong nakalanlaing kaagis na kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulamanon. Handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nining, sa di pa lang kusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Hindi ako laruan. Pagkapag-ibig mo, recorded by Radio Mo TV. Day, Nining, na ako ipaila-ila ni mo. Ngaon sa man na, buutan na. Ay, dili lang kay buutan. Gwapo pag yun. Kaya na, tuwa baskitan. Day, mauna akong giingon ni mo nga akong amigo, si Junjun. John, akong gwapa nga amika, si Neneng. Hi, Ning. Kagwapo niya. Huy, dawan ako nun ng kamuti, Junjun. Hi, hello. Ay, salamat. Nag-relax na kit ko. Uy, kisa man yung nanawag? Number man ni. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Si Junjun bitaw ni. Ikaw bang bago ni mong amigo? Ikaw din ni June. Diyan ka number na ko, eh. Nangay kong number ni Jessa ng mga amiga. Wag ko makasamok ni mo ron. Uwa man. Uwa na sab ko gibuhat. Higa naman lansad ko. Nanawag lagi ka na kay tuyo na ako. Oo, naunta ko isulti ni mo. Unsa man na? Unya na lang kung magkita tas personal. Di ko ganahan nga ani sa cellphone isulti ko. Anahaon kita sa ini ugma ha? Hala, nakadumdum di ka. Mangutana lang kong Jess ha? Sige. Okay. Sige na, ikatog na. Good night. Good night. Ini ko man ako panglimpyo. Bato ko silang digesa. Laay magsigpundo din ni spy. Uy. Neneng! Ma? Di ay nangita ni mo, oy. Kinsa man na, ma? Junjun man ko nun ni siya. Nakadumdum siya ka din is amo, ta. Hapit ko masagoy, pero gitultulan ko sa kong kasing-kasing para makakita lang yun mo. Uy, grabe hag atik, uy. Tinuod bitaw? Nga na bitaw nga ni Aka, Jun? Di ba niingon man ko nimo nga doon ako ituyo nimo? Oo, bitaw. Ang sabi na imong tuyo na ako, ha? Muto ka ba sa gingon nila nga love at first sight? Mo nang akong gibati nimo ning. Sa una ko lang pagkakita nimo, di na ako makatug og naibaw ko nga love na ni. O di ko ganahan nga sa cellphone ta katong yaban kay basi makaingon ka nga dili tinud-an nga akong tuyo nimo. Mong nangisita gid ko nimo. Jun. May chance ka ko nimo, ning? Ang tinuod, Jun. Ganahan sad ko nimo. Kun mo na, uyab na ta? Ha? Ako na kagisog. Salamat, ning. Basta kay ay ko pasakiti, Jun, ha? Ning, ako ni promise. I love you. I love you too, Jun. Recorded by Radio Mo TV. Na all na uyab. Sabak ka na, day. Bitaw, day, uy. Nalipay lang yung ko nga nakauyab na ka. Salamat kay Dejasa, ha? Unya ikaw, panguyab na, aron parehas na nga nauyab. Pumunta yung saag, day, uy. Ako na lang yung pabuton, nga naihatag si Lord na ako. Kumusta, be? Kisay mong gibe, uy. Okay sa pa. Dili ikaw. Nga na nagbe, makan ako. Kay baby mantika. Uwe. Bitaw, ganahan ko nga be ang atong call sign. Yeah, okay na ni mo, ha? Sige, ganahan sad ko. Okay. Kuhaon ka na ko diya sa inyo ugma ha, be. Nga naman. Kay manuroy ta.
Unsa ba itong isuroy? Baldi o planggana? Ay, nag-joke ay. Unsa pagtuon mo? Ikaw na kamao? Bitaw, be. Anaon ka na ko sa inyo ugma kay Manuroy ta. Kay mustag lag kay mintas mag-uyab pa ta. Kay kung magminyo na unya tapon na maglisod na taglaag. Maog yun. Sige be, ano rin taog ba? Unsa man, nalingaw ka sa tong laag? Ay, lingaw gid kaayo. Unsa man, ako na kaihatod sa inyo? Pwede na, aron makapahaway na sad ko. Sige, ako na kaihatod sa inyo. Pero muadto na ta sa amuha aron may lailan nimo nga akong mga ginikanan. Hain man ang imo mga ginikanan. Wala lagi tao din Oh, isinyo. basig nang lakaw to, Domingo ya ron. Oo niya, ihatod na lang ko aron makapahaway na ko. Kadiyat lang be ha. Oo, unsa man. Pag-aksas ako be. Ha? Joy. Dugi na kay kung gusto mo kakos nimo. Be mo nang gitangtang akong bra. Pasag mo ko sa kong buhato nimo yab na bitaw ta, ha? Be, ayaw sa pa. Kahadlo ko. Be. Bitaw ka na ako pasagdan bitaw. Pasag dili ko sa kong buhato nimo ha. Thank you. Karaan ni mo. Nga naman. Imo naman tingali kong giatik-atik ang gusto ko nimong ipaila-ila sa imong mga kinikanan aron makuha ko nimo. Tinuod sa. Bitaw, gusto na ko nga may mitabo na nato kay dugay na biyatang nag-auyab. Kara kay na. Basi imo na kong pasagdan ha. Karon na may nahitabo na nato. Di na may tabo be kay love kay ka. Salamat, be. Be, manangin ko nimo ha. Ansa man na? Dadong ko sa kong amigos Bacolod kay manarbaho mi dito. Kinsa mang amigo ha? Si Dodong. Nagkinahanglan mo gud sa og tao, maong iya kong ikuyog. Nga sa ato pa, magkalagyo ay taini. Dulo mo ko ng Bacolod gud. Pero sige lang, magtawgan na lang unya ta ha para pawa sa kamingaw ba. Basig mangita kaglain dito ha. Unsa? Mangidap gyud kog lain nga kagwapa sa kong uyab. Bantay bitaw, bantay gyud. Nya kanas awan mo mugikan. Ang kuan, karong kadlaw mi mugikan. Amping dito be ha. Ikaw sabi ha, amping din. Mao yung goal kayo ng naong nimo. Kay nilarga da imong palalab. Mao lagi day. Haon niya, day? Pila man siya kabuhan dito sa Bacolod? O pahibaw Kung mahuman ang ilang project, maulit sila din sa ato. Kumusta man kadiya, be? Okay na, be. Pero mo lagi, hindi nga na kay kunin mo, be. Parihas to. Mingaw na sudloy ko nimo. Antos-antos ang tabiha, kay sa kabuuan naman ang among project dere. Niya, paulit ng Korea sa ato. May noon, be. Magpaabot ko nimo, ha? Pila naman nun kaadlaw nga wag manawag si Junjun ako. Naunsa man ka ni siya? Akong sabay kontak, be. Usa may tuyo ni mo na ako. Nasuko ka, be? Samok mong bugay ko, busy kayo ko sa trabaho. Di bang ako, naibong lang ko kay dugay naman kung wag ka mo kontak na ako. Manawag na ko nimo kung di ko busy. Sa kog samok-samok agad. Junjun. Ay, basig busy lang siya siyang trabaho, day, uy. Di day uy, malag na usap na kit siya. Masuko man siya akong tawkan. Mao ba? Oo niya, unsa may pagduda nimo? Basig nakakita na siya lain, day. Maong nausap siya. Panit ilang sa siya, day. Buwan na kapin ang nakalabay. Sukat yung nagasulti mi ni Junjun. O kung nagkit siya mo kontak pa na ako. Di sa ko ganahan mo kontak niya kay basig masuko siya. Kumusta na ka si Junjun? Day, nahibaw ka ba sa balita ron? Nga naman, unsa di ay? Nauli naman si Junjun gikan sa Bacolod. Og may kauban siyang babae. Unsa?
Pasaylo ako ning Nganong imo man yung gibuhat na ko, Jud? natintalan ko ning maong nakasa ko nimo. Mauday nga masuko ka kung manawag ko nimo. Kay may lain rin ang gigabuangan dito sa Bacolod. Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Pero usa man gud. Una-unahon kay bayana. Hangtod nga may netabo na namo. Ug di ko makaimong muli kay niya kay kauban ako sa trabaho ang iyang igsuon nga mga lalaki. Basi mapatay ko. Ug sa akong pagpauli din eh. Ituyog siya nako. Wala ko mahimo pa kay mabdos naman siya. Ginawa ko. Pasaylo ako niya. Talimti na lang ko niya. Sakit ka ni gibuhat mo na ako, Jud. Sakit ka ayo ni. Isang laruan. Wa ko magtuo nga sa akong kaseryoso ni Junjun. Makahimo ba dahil siya sa pagbinuang nako? Kanimo Junjun ko namati naman karon. Manginaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Dini nilang kutot, daghang salamat sa pagtagad ng akong tampong. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Nining nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, hindi ako laruan. Hindi ako laruan ngayong iiwan. Ang mga kaagi, gibahada na duwa, sarad. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sammy. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit na nga naguluhan, Remember Me. Recorded by Radio Mo TV. Gaw, Sam. Ila-ila rin mo sa kong amika, si Ann. Hi, Ann. Day, Ann. Si Sammy. Akong buutan nga igagaw. Hello, Ann. Pwede ko mga isa mong number? Ann? Sure. Nanawag lagi ka. Ako lang sure kung imo ba gining number. Ikaw, Gwen. Di mo ko pagkakon, Gwen. Mao gani ganahan ako nimo, kanang honest ba? Lagi. Ann, kining nana kay uyab? Lawa pa, uy. Sa ato pa, pwede ko mong uyab nimo? Ambot lang. Ha? Nganong ambot man? Kasukan mo niya akong mama. Nag-eskwela pa ba ko? Aw manangid lang kung mama nimo. Unsa? Si Ann ang imong tuyo? Ote, Kinsa man ka? ako si Sammy te. Igagaw ko ni Emily nga amiga ni Ann. Ay mao ba? Uy, igagaw day kang Emily dong. Dali-dali, sudong. Salamat eh. Uy, hawag ni mo. Gipasud man kang mama. Ingon bitaw ko nimo nga ipananghin ka ni mama nimo. Swerte ka nga nakasud ka. Maldita ba yan na si mama? Aw pasudlon gyud ko kay buutan ko. Atik ni mo. Tinuod bitaw. Bisag imo pang ingnon si Emily. Unsa ba tayo man tuyo na ko, Sam? Manguyab nimo. Pagtarong ba? Tinuod lagi. Kanagay ko nimo Ann. I love you. I love you man dayon. Bago pag ito nagkaila? Nganong magudi ay? Lain sa kaya kung mamaka ko nimo nga mao ni tinuod. May chance ka ako nimo Ann. Mutukan ako ni mas tinuod ha. Love mo sa kanako, Sam. Kung mao na, uyab na ta. Oh, Sam. Ako na kang gisugod. Wow! Salamat Ann. Tinuod daw? Uyab naman ni Ann? O lagi gaw, iyan akong gisugot. Sortihaw ko ni mong nakauyab mga kagwapa. Unya, buutan pa gyud. Kung di pa tungod di mo gaw, di gid mi magkauyab ni Ann. Basta kaya ayaw gyud binuangi si Ann ha. Kay na, madamay gyud ko anak gaw. Ayaw ka bala ka gaw. Kay panggaon gina ko si Ann. Maayo kay ni aka na Sam. Ngano man di ma? May ang ito si ang turtuni ni mo ganina na ako sa tuyo ni mo. Unsa may yung tuyo ma? Nawa ko mahibaw eh. May pag-imong adtuon sa ila. Maayo kay ni Anhi kasamo, Sam. Namon kuno kay tuyo na ko, Kol. Oo. Importante galing tuyo na ko nimo, no? Unsa man Kol? Nagkinahanglan lagi kong tao sa kong trabahoan. Unsa man? Ganahan ka nga mo trabaho? Oh, sige Kol, musuod ko kay unsa ko'y lingaw. Recorded by Radio Mo TV. Kung mauna,
Di ay ta magkita ini. Magkita gyapon uy. Inig-day off na ako. Ani yung ka din sa inyo. Bantay mangita kaglain ho. Di ginamay tabo, no? Kay love ta kay ka. Bantay bitaw ha. O lagi, promise oh. Huwag ikaw ha, pagtarong sa iyong pag-eskwela ha. Oo, Sam. Sige lang, mag-auganay lang niya ha. Ay, pila palang ganit kadlaw ng duty ko din eh. Gimingaw ng nangungong ano eh. Ini din batiyon kung malayo to sa akong uyab. Mingawon na ita. Kumusta naman ka? Ibingaw ni mo. Parehas taan. Gimingaw sa ko nimo. Kumusta man ka? Wari ka? Oo, inig-day off na ako. Muha na ako sa inyo. Sam, ugma ba? Day off man nimo no? Okol. Kuwang rabatag tao da. Ya daghan kitag order. Sa sunod lang day off ha? Ha? Di ka mari umasan mo? Di saan kay nabisi ko sa akong trabaho good. Sapat ya, uy. Puro naman lang ka trabaho. Ay, napakita na ako ha. Kay buwag na ko nimo. An? Hello? Hello, An? Lo, gipagngan mo ko niya. Dili ka mo overtime? Sa sunod lang, Kol. Oh, nga naman. Ako pang ato na kong uyab, Kol, kay nasuko mo to. Sige. Mangita lang kong tao nga mupuli nimo. Salamat kay doon ako ilangan. Kinang na magkasulti gimi ni An. Ano ni amang ka? Nagpakita pa man ka na ako. Sorry kaya na. Saan man good nga, busy kay ko sa akong trabaho. Yan, saan man nato ini ron? Buwag naman ta. Ano, ayaw good pag-ingunaan na good. Sabta lang sa kuba. Sabton ti ka. Unya ikaw, wag ka makasabot ako. Wag kay panahon ako, Sam. Maong mangita na lang kuglain. Kung sinang ito uglain? Nanak ko'y uyab, uy. Usa? Hain man yung mong uyab. Gusto ka makakita sa akong uyab? Diyan ako, Brad. Uy! May kauban ka din sa inyo? Siyang akong uyab. Ako ng classmate. Maong, alam ko sa mo, Brad, ha? Ay, sa mo kasihan. Kay, yan ako siyang kinabuhi. An, anong dibuhat nang mo na ako, ha? Nga naman! Ha? Wala din mo ni Ann, gaw? Oo, gaw. O, sa mo ka rinungdan? Busy mong gugo kayo sa akong trabaho, gaw. Wala ko'y panahon niya. O niya? Huwag din na ninyo masataw daw? Wala paglaong, gaw. Kaya may lain na siyang uyab. Ay, maubagaw. Ay, sige na lang, gaw, uy. Kalimti na lang to si Ann. Pangita na lang online babae. Pila na katuig na klabay sukad nga nagkabuwag mi ni An. Ay, tingali, minyo na siya. May mga anak na. Ako kung sugayan ng text yung number. Mangumusta lang ko niya. Hala, nga-reply siya. Ako siyang teksan. Magkikita ko niya. Salamat nga nagkikita ka na, Kuan. Kumusta naman ka? Okay na. Pila naman ang inyong anak? Ay, anak ba, uy? Opo ko maminyo, uy. Ha? Ikaw tingali, da ka na kag-anak. Kay, ilang na beta katuig. Ilang na katuig nakalabay, sugat na nagkabuwak. Wa pa ko maninyo, eh. Uwe, pag-sure, oy. Tinuod bitaw. Abi ni mo, no? Sukat nga nagkabuwag ta. Wa naman ko ganay sa mga babae. Yun na, anong wa pa mo magninyo sa imong uyab di, eh? Dubay namin nagkabuwag ni Richard, eh. Ha?
Nga naman. Ako nasaktan kay namin like uyab. Usa? Unya, pagkabuwag ninyo, wala day ka mangitaglain eh. Namay daghang nanguyab pero wala ko ganahi. Oh. Gimingaw ba ako nimo? An? Nagabaan tingali ko nimo kay kibuwagan ta ka. Unyang akong gipuli nimo, nangita ra sa daylain. Sama sa na ko, An. Kay wa mo ko'y panahon nimo. Pero kung natagan ko nimo laing higayon, ako ipasalig nimo. Nga ako na kang i-priority. Tinuod. O lagi, sure. Nga naman, love pa di ko nimo. Bisan ka no sa wa mawa nga akong gugma nimo, An. Sam, Love yapon ti ka, An. love pagyapon kinako, Sam. Unya, musugot ka nga nga magbalik ta? Ha? Sige ba? Basta hatagin ako og time, ha? Yes, promise na ko. Hatagan ti ka og time, kay minyo ang tagi ka. Sure ba? O lagi, mga tuwang ko sa imong mga ginikanan. Kay minyo ang tanakaan. I love you. I love you too, Sabi. Ang puso'y di sana'y mag-isa. Bisan pa man sa mga pagsuway nga nitago na mo niyan, kami gihapon ang nagkadayon. Karon malipayon mi uban sa usa na mo ka anak. Dinhi na nakutob ug daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko na may higalang kaagi ni Sammy na taga-Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kay nagkulahan. Remember me. Remember me, di ko